pwede gyud kaayo ta magsigi og bansay sa atong pagkamanggihatagon bisan kung naatas kawadon. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako di ay si Father John Agravante, ang moderator sa Team of Pastors dinhi sa parokya sa St. Joseph the Worker sa Tabunok, Talisay, Cebu. Muhatag kita og pamalandong karon mahitungod sa atong ebanghelyo nga naghisgot mahitungod ni Lazaro og sa dato nga wala motabang kaniya. Daghan kayong punto nga atong mapamalandungan og magamit kayo nato sa pagpanindot sa atong kinabuhi ug sa atong relasyon sa atong isig katawo. Naghisgot kini mahitungod ni Lazarus og sa dato. Pipila ka punto ato ang i-take note dinhi, no? Si Lazarus, ang pobre, ginganlan sa ebanghelyo. Ang dato walay iyang proper name. Unya ang Lazarus nga pulong o pangaan nangahulugan og God is my help. So makita na to dinhi nga dinha sa atong kakabos dako kaayo og chance o oportunidad kahigayunan nga ang Dios mao'y atong kadangpan kay di man ta makadangop sa atong bahandi kay wa man tay bahandi, di ta kadangop sa atong mga connections ining kalibutana kay wala man tay mga connections kung wala tay nahot. Unya mahitungod pud sa dato nga wala mo tabang sa pobre nga si Lazaro, atong makita dinhi nga wala isguti dinhi kung ang iyahang pagkadato nakuha ba niya sa tinarong nga paagi o nanikas ba siya aron siya madato. Ang gibutang dinhi nga dato lang. Unya nasod siya didto sa walay katapusan nga silot tungod sa pipila ka punto. Unya usa ka importante kaayo niini mga igsoon nga wala gyud siya gibuhat nga makapabulahan sa uban bisan pa sa iyang pahandi. Atong tanawon mga igsoon kon naabasad tay nakit-an nga mga punto sa atong kaugalingon nga sama sad sa dato. Kaya nga to arabang huna-huna usay unya natamutabang kon mabulahan na tag-una. Dili na siya tinuod mga igsoon kay pwede gyud kaayo ta magsigi og bansay sa atong pagkamanggihatagon bisan kung naatas kawadon. Ato ang pangayon sa Ginoo nga dili unta ta mahimong ingnon tang kung manhid kaayo sa panginahanglan sa atong isig katawo kay basin og mao ni hinungdan nga mapareha ta sa gidangatan sa dato. Amen.